Good morning, SRC family. Mauday ni ang among ika-6 anniversary sa SRC Lanao Chapter. Ug ang among nasabutan nga binyo, nahimutang kini sa Salvador, Lanao del Norte. Ohay! Ug gipanag-iyahan kini ni Tata Hiniralaw. Ug mauday ni among gipangandam nga mga balon. Bahalag we kanon basta naay litson. Uban sa pundador nga among ilimnon. Ug akong ipakita kaninyo ang among mga membro. Diba, mga gwapo? Mga gwapo lagi, apan lasinggero. Bitaw, joke rato, apan maujud nay among kalipay. Basta magsinabtanay, hala, tapok, tagay. Unya pagkahubog, bubunot sa bulsa kay nakulangan pa. Hangtod nga wala nagyoy sulod ang bulsa. Dayon ang uban mukalitlag padaplin kay lagi nagsuka. O diba? Grabing hubuga. Dayon inagkaugma manambal dayon sa ilaha. Hastang luya sa kamunggay nga tinanom nila. Maunay resulta, basta kami hangover pa. Ug akong ipakita kaninyo ang liguanan diring dapita. Ug gining dako, mao ni liguanan sa mga hubog pa. Kay grabe diring bugnawa. Ug makaulian sa hubog nga nagsuka. Ug akong ipakita kaninyo ang ilahang bumpartihanan. Ug nga aday sila disco dire every Friday ug Saturday sa gabi. Ug atong balikan ang atong mga kauban. Monay gahi na ko nga kauban nga walay hubganan. Kay matulog dayon ug naay bakante nga lingkuranan. Papiyong-piyong dayon aron dili na matagayan. Ug mao ni picture sa Team Lagay. Ug diri lang ta taman. Salamat sa panahon sa inyong pagtan-aw ani nga ko ang mga video karon.